Wow! Dede! Wow! Saan ni? Dede, tangay na ako na diri. Wow! Wow! Saan ni? Dede! Wow! Hala, daghanag ani uy. Magkuha day kog isa. Rihan day nako ni. Basig na'y tao. Magkuha kog isa. Lamihan ni tutuyon uy. Tobe. Wow, dede. Abrihan day ko ni. Lami. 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 Ay, naaman din ni siya palaman. Ako din kwaon ng palaman. Diyan ni. Kuha daw ning palamanan. Abrihan day na ako ni. Abrihan ako ni. Butang tamo dia ha. Di man ako makuha. Dahi man. No. Wow. Palaman daw ni niya. Lami. Tangsa na ako ni deh. Ami. Wow, bugnaw. Ami. Wow. Wow! Daghanag dede oy. Nakitaan man ko ning mga dede diri, daghan kaayo. Tagahaik ko be, lamian na mo dede oy. Pagkuha lang kay nakitaan raman pod ko ni. Ay ko isa ha. Pagkuha lang. Kuha ko isa. Lami ni siya. Lami man kaayo ni. Natagak. Pulog siya no. Na Didi dako oh. Tanawa ko Jimmy, nagdidi na ko Jimmy. Kaon ko ha. Kaon ko isa. Naman ay palaman. Naman ay palaman dira oh. Oh, ibutang man na diri oh. Iana man na oh. Palaman? Oh. Bugnaw man kaayo ni. Amang palaman ani? Oh, na diya sa sulod. Na sulod butang? Oh. Oh, didi na ko. Didi na ko. Ikaw, didi na ka? Wala pa niya. Palaman niya. Butang man na niya. Butang man na diya. Na. Ablian na ablian. Oo, ablian man na. Lami kayo ko. Lami kayo ko, Jim. Ang ako, Jim, oh, na, lami na kayo, Jim. Ano? No? Lami kayo, no? Paspasi man, Jim. Paspasi. Ay, dungan ta. 1, 2, 3, go. Gibert! Jimmy! Gibert! Jimmy! Hala, kitawag na ta ni mama. Tawaga si mama kay pakauno na to. Ma! Mami! Mama! Mami! Amen din ma.
Asa man yung mga bataan eh? Uy! Naara man day mo dire. Uy! Hala! Kawaw ani uy! Asa man mo gikan aning dede? Daghana ani uy! Nakit-an naman namo na diha. Kaya ang lubi na mga man og dede. Nya, inyuhan ani. Oo, kay wala naman ni tagi ha. Pwede ko mo tilawan eh? Pwede kayo oy. Mamagod ka namo. Kaon mo. Pero ma, pambaby naman na, pwede day ka ana. Mutilaw gani ko kay murag lami man. Sige ma, tilawin na ma. Ing ani on man pagkaon mo. Dili, manggo na niyo man na pagkaon mo. Oh. Nadilaan ni mo siya ma ba? Do be, ako daw tilawan be. Lami gid kay no? Lami gid kayo. Ma, naaman ay palaman ma. Di man ka kabalo mo kaon mo oy. Ma, nasa sulod sa botilya ma. Handa? Ay, naara. Ay, naara yun. Handa be? Naon day ni oh. Ni. Kuman. Naon. Mia eh. Mia ơi. Magdadula sa midrim ha kay gidala ba na akong helicopter maonging. Pud ma, gidala pud ako kung pusil-pusil ma. Napagid kay lollipop ma. Oh. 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 Na mamusil man ko ron. Unya ka ni. Dalo na lang ako ni sa balay ha. Sige ma, para makakaon sila ate. Sige ha. Humanin yung dula diha. Uli na mo sa balay. Una na ko. Tara Jim, magdula ta Jim. Ta? Dito ta oh. Oh, pusil-pusil na dali.